moments later. Hi guys, for today's vlog guys, magtanom ko cherry. Sa Bisaya pa mansanitas. So lantawa guys. Panoorin nyo yung video until the end. So muna warang ipang tanom. Palibot ni sa akong garden guys. So burag kong ipaspasan ni arong dali ra mauman kay lisod nag mag-edit kag dugayon nimo kay puan ang mga manonood. So gipaspasan ni naho sa pag-edit guys. So kanina mutod po kog mga kahoy kay ako pong ipang tanom arong malandong ni ong garden ay mga prutasan guys. Ako pong ipananom ni nga kahoy marikakaw guys para landong po ni ang mga prutasan. Pagkamanog pananom guys, so awa na pong gipang buuan ang mga tanom para mabuhi jud sila. Kay arong makakauntaan ni frutas manggod ni cherry sa Bisaya pa mansanitas. So lantaw ninyo guys, daghang kong mga tanom diha sa akong garden. So bye bye na guys. Don't forget to subscribe. Buhay Filipina Vlog.